Ama-ama nga gihimong sex slave ang anak, kasuhan. Sila kapuyan sa detalye. Ama-ama nga nasikop human gisumbong nga nanglugo sa 13 anyos nga bata, nag-atubang og kasong pagpang-rape, ingon man Republic Act 7610 o the Special Protection for a Child Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act karong adlaw. Ang suspek nga gitago sa pangalang Vic, 41 anyos, nasikop sa kapulisan sa Dumanhog human ang iyaan sa biktima, nisumbong sa kapulisan nga girape sa suspek ang iyang pag-umangkong si Lisa, 13 anyos. Si PO1 Leslie Riconalia, Chief sa Women's and Children Protection Desk sa Dumanhog Police Station, nibutyag nga nakahigayon ang bata sa pagtug-an sa iyang iyaang si Joy, samtang wa pa mobalik sa dakbayan sa Karkar, kabahin sa iyang nahiaguman gikan sa iyang ama-ama. Matod ni Riconalia nga ang bata nibutyag nga niadtong grade 6 pa siya gisigihan sa paghilabot sa iyang ama-ama ug walay nahimo ang bata tungod kay nibahad ang iyang ama-ama nga patyon siya ug ang iyang iyaan. Ang bata gipahiling na nila sa Pink Room sa Vicente Soto Memorial Medical Center samtang ubos na karon sa DSWD. Sigon ni Riconalia nga ang bata wa nay inahan kay namatay dihang nag-edad pa siya og usa ka tuig. Kini si Leia Kapuyan alang sa Sunstar Pilipinas.